pamalandong. Nahisukamo si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matag higayon nga makasala kita, nagdugang kini og kabugat sa krus nga gipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makauulaw nga pananaw. Ang Dios nga walay maoy milukat sa atong sala diha sa krus. Makaturunganon ba kini? Dili pa kita manunta ang angay ilansag sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan. Pagampo. Dios nga nahisukamo tungod sa kabugat sa among sala, wag tanga dinhi kanamo ang kinaiya sa walay pagpakabana sa tinuod nga bahandi. Papasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa among kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita ug andam kami unta kami mubangon sa mga nisukamod sa kasalanan. Kaluy ikalikiho. Amahan namo ganahan sa langit, balaan ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ako namo sa matag adlaw hatag kanamo karong adlaw. Sayloa kami sa mong nasala, mayon nga saylo kami sa sala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, ngano sa kami sa kadautan. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo kailangan ka sa mga babae nga kailangan sa mga diyan ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, po kami kasala, karon sa oras sa aming pamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus, Mamasinua kami sa mga Mga sala. sala. Basa kami sa kari sa impyerno. Dadaan kang rats o katoryo nga to sa langit. Labi na yung naghaman sa mong panapang o kaloy.